mga katiktik na ako sa Orozco Optical Clinic kay magpakuan ko sa akong mata. First time po makapacheck up ni Lola? Sa mata, Dok, yes. Sukad-sukad yun? Yes po, sa mata. Ano na edad niya? 79. Grabe. Ito ang first touch. Okay. Halaka ako din maka-check up si Lola. Wala. Fill up sana ako si Lola. Sige, kasi mag-fill up pa ni si Sir. Ako na lang, Dok. Tara, name, address, contact number, date of young age. Sige. Last, since first time pa man mo nagpa-check up lang, ano siya pinakareklamo niyo sa iyong mata lang? Reklamo dyan mo. Kailang dili ko makaklaro layo-layo na ba. Hindi nakaklaro kayo. Pero kung magbasa ang Bible, magkabasa ng pero kadugayan mahanap ra Okay. La, nagalapan ba yung ulo la? Wala ra. may dapat. Okay. Kanang feeling kabuhion, kasukaon, wala ra yung la so far? Very good. Kanang ang lepra lang, murag nagkagabon-gabon o sahay, nadita mo na siya. Okay. Dapat tayo maintenance la? Diabetes, Wala. high blood, so far, wala. Very good. So, karoon, palmon sa ako ako sa close ko sulod. Pero maklasa ka sulod ha. Okay. Tatanaw sa kasa ko adrela ha. Kapitan sa taas la. Okay. Wala na kayo makita nga green circle drila. Na green circle ha? Okay, tanaw na sa green circle ha. Okay, very good. Sunod. Natanaw sa kung agtang kadot na. Dali na kung may bawaan lang kung nabadyo kay katarata. Okay, alam mo na pala. Lang, kita naman yung TV na, no? Okay, sana ako sa TV na. Okay. Bunit ko sa Facebook. Okay, ulo ko na pala. Okay. Build up sa katarata la, pero di pa siya nga nag-grabe yun. Nag-exist lang siya pero medyo less lang pa siya. Kung nakagwapo la. Sige, karon. Ako ni instrumento akong gamit to para anatong nakabay reading na grado ani. Pa kaso to mga reading glass la, pa ka-try mo yung anak sukad-sukad. Eyeglass wala. Sa Muslim. Muslim ka na, pang-masa-masa lang. Sige. Okay lang. Paano sa TV na kondutro lang, ha? Dahil ko na kumakon. Okay. Sige. Sir, pwede switch ang mga ni Lola? Dari si Sure. Lola na po. Sige, sige. Lola, dari ka lang. Ang Sa puso- pangalan gina mo, sir? Irvin. Irvin, ikaw ditong giingon ni Mamaan. Opo. Okay. Sige. Tapos, okay, ako lang. Wala,
Butang mo sa lusubang dali lang. Tapos dikit ng gamay ng bangko lang. Sige. Okay. Butang sa lusubang na. Very good. Gusto mo dyan ako. Dapat hindi ka mag-isot. Okay, la. Pwede mo ibutang yung kamot dali lang. Anak. Okay. Suwang. Okay. Natanaw ka din sa kung dalungan bis kilid na. Dito ang tayo. Ang dos taas lang ba? Sige. Sa pikas na lunggan ako na. Di ra sulawla, okay lang? Kaya ra? Kaya? Okay. Okay. Sige, okay na la. Ako nang i-explain later. Ako yung check. Sige. Balhin na po ng switch na po mas. La, unang-una la, ang hitabo sa mong mata, nag-experience kag dry eye la. Kung may tag dry eye la, kulang oxygen atong mata. Ang reason ana la, agi sa atong pag-edad. Pag mag-edad po tala, di ba, atong skin lang medyo ganana, hindi tala, no? So muna, usahay magluha-luha ang atong reklamo. Yung tears na itong mag-overflow siya. Okay? So, muna usahay magkatol, pero normal na na, agi sa mong pag-edad. Okay? So, karon, i-check na natin yung grado na. Okay. La, unang-una la, pag mag-check up tala, magkatag ng instruction, ayun lang pag-anana la ha, yung mag-anak ay tikas na siya la. So, dapat normal lang average yung mata la ha. Okay, so, luwa sa kamata akong i-check. La, kung saan yung letra din sa taas la? Kaya? Oh, kaya. Sige do, kung saan yung letra la? L, P, E, A. Very good. Next na. P, E, G, P, D. Okay, okay lang. Sunod lang. E, D, R, C, G, P. Okay lang la. Next la. R, E, Okay. L, O, P, G, D. Okay, next. Very good pa D, kayo. E, P, G, Okay lang la. T, Laban lang. E, C. Okay, la, diri last. Pinakabos kaya pala. Kung di kaya, ayaw lang bugsa. E, Alanganin na la. Medyo labo-labo na gamay. Okay. Sige, okay lang la. Okay. Sige. Ako sa may tabunan ng isa laha, isa-isa ko lang may kamata. Sige. Tabunan lang ako sa kamata. Dali data sa good lang eh. D, E, Kaya pa? Dali la. G, Dali la. O, P, Alanganin. Anin, Dire. C. Okay. La, okay lang na lang ang mga letra murag na R, murag na T. Kaya itsui ko sa imong pag-edad, ang dry ay ang letters nag-distort. Munang F, murag nag R. Ang P, murag nag T. So, okay na siya la. Sige. I-close na po nila sa pikas mata na po lang. Sige. Sugod ko din sa taas lang. Sa mga letra. L, P, E, D. Very good. B, E, C, F, D. Very good. E, D, R, C, G, P. Very good. Ano yan? F, Very good. Laban lang. E, L, O, P, G, D. D, E, R, P, O, T, E, C. Very good. Okay lang wala. Isa rin mali. Dire daw. Kaya pa? Diyan mo naman. Ah, jawab na yun. Sige. Open ko lang ha. Okay. Laing na ko lang kung nag-improve yung pananaw. Wala la ha. So magsugod ko sa gamay nga grado la. Hangtod pasaka ng pasaka ko nila ha. Okay. La, kanay dire la. Nag-improve dire la. Dapita. Medyo nayag gamay.
Dire sa boss. L. Sige, very good. Samahan nyo lang la, okay lang. L, F, E, yan na. Okay, okay lang. E, R, O, D, F, Sige, okay lang la. O, Sige, sunod. O, Kani? T. Okay. Pinakalas la. Kaning pinakalas la, pang teenager nila. Pero knowing nga nakaabot ka diri sa pulala, kasabot functional pa yung mata. Di pa gud nga grabe jud siya ka worst. Okay? Sige. Kung makaya lang la, pinakaubos daw. Angyo or dili la. T. Very good. Wala ang tudlo kayo. Ay, kani. Dire la. Ako la. Sige. Baba na kong tudlo. T, Okay. L, Nagkatawa ko. Sige la. Dire. L, Okay. T, J, Okay, sige. O, P. Okay. Sige, okay lang la. Knowing lang na nakaabot ka diri la, it means functional pa yung mata. Ha? So, not necessary lang na klaro bit kayo na tunitanan, kaya naman nag-make up na katarak sa sulod. Kasagaran lang, pag mga 60s, diri ra na dapat lang mabasa. Pero ikaw, 79? Tama ba ko? Yes, Doc. 79, makakaya sa pinakabos, pasabot. Ilang tuloy Yan. na ala. Yay. Sige. Saka lang ha. Pero ang tudlo, yun mo do. Wasang tudlo, kaya di pa klaro. Sige. Kareklamo yun si Lola. Sige, ako sa naging butang ha. Okay. Unsa ginabuhat ni Lola most of the time sa balay? Naga-TV, Na di siya may TV do. Unsa yung hilig like? Mamunit mais. Mag-separate di ay? Oo. TV wala, cellphone dili Dili po. kay siya hilig ano do. Biblia na kabasa gyapon ka. Basag ang Biblia. Sige. La ako diri nga distance la kay ko lang. Ayan. Okay ra ko lang, gwapo ra. Gwapo. Okay. Sige, la, balik ta la. Dali daw tala be, letra daw la. Ano lang kung todo la, dali daw. Agoy, sige, dali daw. Ang E, ito primero E. B, kanang K. Sige, okay lang la. O, D, Very good. F, Sige, E, okay lang la, okay lang. Wala din nag-get, meron po nag Sige. O, T, Okay, dali la, pinaka-last line. P. Okay lang. Ano naman ko? Okay lang na, mura yun na siya gola, okay lang yun. Sunod. Wala na mo. Wa na dyan mo, kanila, dire-dire la. Nagkarat-karat. Karat-karat. Sige, okay lang na siya lang. Sige. Tindog daw talaga eh. Tindog daw kalod ba? Sige, kailan ka lang. Kaya pa? Sige, lakaw daw dito labi. Lakaw daw ta. Sige. Di lalong na, di ba lang kaulong sa yuta. Wala man. Wala ra. Masabot, nag-adapt ang lens sa inyong mata lang. Most of sa mga 60s pataas na, dili mag-adapt ang lens sa mata mo ng operahan. Ikaw nag-adapt pa, di ra lalong lang. Normal lang. Lakaw dito labi. Okay. Sige. Balik lang. Okay lang? Kasagaran, anak na. Muna, mag-anak sila na. Lalong. Oo. So, kasagaran, ang makagawa po, ang response niya sa lens, nga, hindi na naka-years na check up. So buyog sa lula no. Buyog. Kanan. Low way gid dito. Mabay na kung Lakon sa kada ko ang litra sa imong Biblia la. Katong gahapon. Ngani. Ngani. Kabasag ang Biblia nila. Dire. Alangan na gamay la no. Okay. Grabe no. La ako ano yun la, hayag. Akong butang. Kaning number dili la kaya di mo la. 2973811788. Okay, makapatad pala. Sige, kaning dire. Kaya pa diri la. 4182637496. Okay na. Yung nakagamay la kung makaya. The best na yun na la. Sige daw. 39. Sige, laban lang la.
581743 Okay. 99. Okay, la, keep in mind, ang makaya sa mga edaran na dapat narang na taas la. Ikaw, pwede pa ma-teenager imong mata sa duol la. Kaya basa pa nimo even ang pinakagagmay. Okay pa tayo. Okay? Timan nila na ay limited distance ang makaya sa mata na to lang. Mura gid distance. Di pwede nimo duolon na kay murag mulabo, mo doble di ba la? So dapat anaw lang nimo siya la. Okay, kung magbasa kag Biblia la, ingana lang na siya. Kung tanggalon ako la, medyo labo na gid lang no. Kulang siya kumpara sa akong ibutang nila. Mas hayag. Kana. Okay. Dapat yung ibutang la. Asa mas hayag. Ang una na kung ibutang la or kaning ikadua. Sige daw. 10 hour na. Mas 10 hour pa yun. Mas 10 hour na. Usog taning pinakagagmay lang. Sige daw. 3 9 Sunod. 5 8 Very good. 1 7 Very good. 4 2 Very good. 9 9. Very good. La, perfect na nimo tanan la. So, good kaayo, okay? O, saan ako la, ha? Okay. Sige. Okay. Umalatag test. Okay. I-recommend sa imo ang lens la since nagabasa mo kag Biblia la, no? Daghan naman kag mga kailang nga nag-eyeglass la, no? Sa imong edad. Kita ka ng eyeglass la, na ay mo nagmilin diri sa ubos na. Doble vista ang tawag na. So, ang doble vista la, makita kag layo la, kung makita kag duol. So, example la, tanaw kong TV la. Ako mata lang, matanaw ko sa taas para makakita ko. Pag magbasa ko la, i-shoot lang na ako akong mata dito sa ubos. Yung ana si doble vista. Ang reason lang na nakigrado sa pangduol, dili kay tungod sa cellphone, dili tungod kay sa pa yung mga surroundings nga nag-apekto sa mga agi lang sa pag-edad la. Kami ani puhon mag-40 mila, di pud mi kabasaan ni puhon sa duol. So quits ra gid gyapon na. Normal ra gid na siya lang ha. Agay dok, Sige, 40 na ay, bet. Ay mag-30 na ka, sir. 40. Ay 40 na gid. Medyo mag-inay na gid pala yun. Sige. Okay. Unang-una la since nag-dry eye man ka la, tatagan ta ka og drops. Drops para sa mata para mag-relax mo. Salamat. Patakan ta ka drops karon la para mag-relax ang mata. Para ma-feel mo kabutang. So far, wa pa ka try og drops. Wala pa jud. Sukad, like, Sukad. bisan try lang, pa-try lang. Karon na maka-appreciate na jud ka. Maraming eyes in Salamat. Sige lang, sa taas lang, eh. Sa taas lang, ha? Okay. Sa ikas. Okay. Lapi yung sa iyong mata ka, jud ng kailan, mga 30 seconds lang. Okay. Parang bubugno, siyempre silog lang. Kaya, mura di-washing dara sa silog ng mata. Okay, after pila ka years, pila ka years. At 79 years. Okay, sa pressure nila, ha? Manikis ko natin lang, no? Murag na ay bugno tumiyutang sa mata. Okay na, ala. Maghatag og drop sa iya, sir. Kamu ka always nagasabay sa house? Si, kamu ba? Mag-drop siya 1 drop 3 times a day. Mais daw. Mag-drop siya 1 drop 3 times a day para siyang dry eye. Morning, afternoon, and before siya mag-sleep. Para the more hayag mo na yung mata. Tanaw, bisag wala siyang eyeglasses ha. Wala eyeglasses la, letra dre la. A D F C J T Very good. Aya? D Masig kung tulo na po la, sorry kayo. D E Okay. R P O T E C. Okay. Karon gipakita na ako nga bisag wala eyeglasses si Lola, hayag gyud gyapon na yung pananaw. So pangbutang siya grado, ang grado niya man murag batanon 50 ra yung grado. Ang uban ako mga pasyente. Pasyaman niya ito yung gato. Naging Sige. anak eh. So mag-recommend ko saya, ako i-recommend saya sir is double vista na ipanglayo ug na ipangduol. Mhm. So, di na ako siya i-recommendahan og katong reading lang kay matigulang ug gahat si Lola maganaan na. O daw, wako asa man ka lang yung matigulang. So, double vista ako recommend para kung gusto check yung glasses, mura na siya batan. Tanong ko yo, tanong ko duol. Tapos la, akong i-recommend sa imo ala, don't worry kay kami may mag-shoulder, ako recommend kanila clear. Pag mo gawas kag init la, itawag ni siya photochromic la or transition para di mag-build up ang cataract, mo dark ang lens la.
Gawas ka mo dark, musulod ka mo clear. Okay, sige. So, ngani na siya na. Mura na kaaning artista rin na. So, ngani mo eyeglasses. Mo dark siya kung gawas ka ganyan. Musulod ka, clear siya. So, protektado ka la sa mga abog, UV. So, protektado ka, di sulaw imong pananaw. So, ang kanang 79 lang, makaya ba na ang 85 kung what yung problema sa mga mata. Okay, Sila. so, provide me drops, mag-provide mo ng frame. Papilion ka na mo, mas kinasa nga frame, dira lang. Okay? Wow. Sige. So, okay na tala, dito ta sa gawas. Thank you, Doc. Sige. Magpili og frame si Lola. Isang branded lang, pili Lo. Branded, kahit ano lang. Choose what you want. Okay. Ang mga branded yung pang babae lang, at least pinakataas lang. Pilihan dyan ang pinakataas o pinakamahal lang. Wa kay bayaran na nala. Sige. Kanang dili diretso tamakan sa May mga yung kanila, oh. Alang tagang-idea lang, ha? Kanila, this is Dior. Original siya nga Dior la. Alod lang kita sa original na. Okay, tanawala, oh. Awala. Hmm? Lo. Flexible. So, di siya dali. Siya mabuo. Oo. Kaning ang design sa Dior na to Drilla is flexible. Ang uban mga metal. Wala ra ba yung rhinitis nila sig hatching wala ha? Okay, kay dili pwede pag may mga rhinitis dili pwede mga bukat na frame. So dapat lightweight yun siya. Na ikaw sa daw lang mag-agad sa kung unsay gusto nimo lang nga frame. Ako mga recommend la kani mga viewer kay mo Dito sa di magugma buak lang. pinaka-bigatin. Sige. I-try nila ako. Brown siya nga Dior lang. Kung gusto ka kuan la, Mark Spencer. Kung gusto ka sa dara sa amin la. Dara sa amin. Kani daw labi. Kay feel ako nakita ta ka sa video nagmurag nag-shade siya o kuan. Kay pag mag-shade ni gwapo kay ni siya mag-shade la. Ano yun? So pag mag-dark siya, super nice kay siya. Ikaw man siya. Mag-adapt Transition. Transition. Opo, mag-dark siya. Pwede ra magyapon nila, mag-depend man sa quality kung sino pilion la. Kung gusto ka, kung di kayo mag-take care si Lola, okay ra. Pero kani, wag kay problema nila kay branded magyapon niya. Kung yapon kayo niya siya, Mark Spencer ang brand. Okay? Sige. Napa dito la on black. Na ay red. Ano ko ide mo no? Luwag kay gaan kay siya. Kaya lang, gaan. Agaan lang imo na. Sige, papilion ta ka. Kalma. Kalma. Dili mo sugro. Kalma na. Libre na Bentley. Try. Ako mga pasyente pag nagakuha Dior mo dagat og 5 years ang frame. Bigyan mo. O yan, atay warranty. Wa kay pati bayran la. After 6 months, 6 to 8 months pabalik ka si Lola para mag-monitor ta. Lang pa bayran. Saya. Hello, salamat po. Thank you, Lord. Welcome. Sige. Nabet ni Lola kay na ano ata siya sa flexible. Kanila ang ako. Kanay mo alam. Okay. La mag-ask ko, unsa ba si Lola magsuot? Medyo light colors ba siya? Pag Kasagaran, puti. Namin, dasya siya. buki ang violet. Dili okay ra ko lang para perfect jud kayo. La it's either kana or kani ang color nga bagay sa mo. Muna yung pinakabigati na to la. Kung gusto kag parim la, bugat ang puning parim la. Pwede niyo mo ni pilion. Karira ako gaan. Kana lagi mo ala, sige. Kana imong color or kani? Asa man gusto nga color? Kari lang. Okay. Sige. Pang bagets. Okay. Thank you, Dok. Welcome. Salamat yun, Dok. Uy, makuha ng eyeglasses ni Lola by tomorrow. Sabay, mo tomorrow, no? Napa may meet until Monday. Tomorrow afternoon, tomorrow afternoon, mag-text lang. Okay, dinner kami sa Junex din. Dyan sa, wow! Ang Jonex na sponsor. Sponsor din, yes. Tonight and tomorrow night. Wow! Okay. Sige, akong i-explain mo sa'yo na sa feed. Akong i-explain mo sa'yo. Ay, sa loob ba dito? Ay, dili, okay lang, dili. Asa ko i-explain natin? Just, dili na. Sige sa Factory lens lang, ano mga baratungan na lens, musulod ang radiation lang. Akong ihatag si mga lens lang, hani, di musulod ang radiation. So, protektado ka sa init o sa cellphone, all in one siya lang.
Okay? So, mag-asa kung i-glasses na yun na? Ano na eh? Ila, balik sa tadri sa sunod labi para mag-final and measuring lang. So, branded yan niya. Ang sudanan ko dali, branded ka. Ayun na. Sige. Welcome, welcome. Gaan na kayo na, no? Okay na? Tanaw sa kumabri nga mata na. Okay, tanaw sa kumabri nga mata na. Okay, perfect. Sige. Wow, na ako ni. Sige, okay na tala. Dito sa gawas lang. Ug makabalik si Lola pagkuha sa classes. Yes. Okay, ako What time daw? Unsay mga medyo comfortable mo nga time na sa morning? Morning no kay morning man mo Junex. More afternoon full Okay lang. kami, pero mga 5, 4, 5. Okay lang, okay lang, okay lang. Sige. Or you can join us sa Junex. Yun ako maulang mo sa tahan. Hindi, okay lang. Sige. So, taga na kong drop si Lola. Duha ka mo good for 2 months ni siya lahat. So, one drop 3 times a day lang. So, ang isa ka battle ani magkuha siya 1 month. So, 2 months is enough na siya si Lola, ha? Sige. So, la, dalo ni Manila. Okay. Tapos, mag-call lang mo tomorrow, sir, na niyang i-class para discuss para ako sa siyang lens. Para makita ko sa video nga, guwapo kayo yung lens. Ang lens ako recommend siya is branded po nga lens. So, branded tanan. Branded Kasi tanan. nung malimutan Branded sila. Dagan, salamat. Thank you, thank you. Sige, so okay na, magtawag yung tomorrow, sir. Thank you, Doc. Picture Thank na. you kayo. Sige, sige. Magpa-picture po ko. Wait,